Mauho na lang. Pero inigminjo ka mauna. Practice lang. Practice. Di maguna makuan day. Og di na maukang di na madritso. Uy, dako apod. Pala jud imong kamot. Dira na aga. Ana daw ko masakitan. Abay labot ka na. Connect. Day. Hangat sa day. Ko. Aron kitaan pagkagwapa ba? Tabang saan? Kaya doon ginahumarang ija. Una pa. Baliktad. Ay baliktad ay. Padung dire. Di. Asa ba ngano? Ana, padung wabhon ka? Tu. Ana. Dali na lagi loksan. Hata dito ka ba? Loksan. Ano na ko ba? Pa-help rocks. Nampusa dyan daron. Ako to eh. Ay ko ra. Se pole. Substitution. Pit. Sab man sab. Awa yun. Ha? Iyo. Yeah. Kasabilan. Karera di mo bakit na. Ito na nakabukog. Maju na naman. Pangkaw mo. Yung biniglit. Uy, hiyaw dia to. Ihaw karon, tunuan karon. Agay. Tunuan karon. Dahil ka. Cik. Lama igo. Duha na nagtabang na ha. Usa versus duha. Hala, ang cellphone kan uspato, tunlo na ron. Wala kay cellphone. Kahumanda nang kalisod na lang duha. Ikaw di mo humanda na ron. Bali lagi ng nagaraw. Patay wa na koy lampas mora ba dyan na ihang Anak babaw. mora ba dyan na ihang hinagiban ani nga pinakadugay na. Masakitan ako og mabali na siya. Wow. Kay dugay na kami nag-uban. Wa lagi. Kat na. This the world has changed. Nagi kat na. Ibunot sa tanan. Ing ari ba dia? Egg Miller. Nahawiranan. Napaisa na nabili. Kana lang isa na. Kain naman. Kana man. Dako ano? Dako kay uba. Bibi. Ipakita sa ka. Ihanjag sa dako ka. Di ibit-bet ba? Aron dako oy. Maragda kadak as gahawi. Sana all dako. Manyak ka. Wala mo ba ta? Ipakita sa pagnaw sa gabunot kay arong ilhan nga daga. Timilin day kagod. Nangahoy ang mga girls. Kay sugnod sa ilang bayanihan binignit. Bayanihan ka. Agay. Kanang ahong gisilhigan inyong gisabuling-bulingan. Nanilhig ra ba jud ko diha gahapon. Happy siya. Ang antorium ba?
apel ko kay arawan ni Kuanja. Sa vlogger aning wa man diha. O na guys, mga girls, nagbayanihan kay magbinignit. Kay wa na may bugas. Wa na lang binignito na lang arong maraghan. Libre is na. Apil, day, itumbaw naman ng pato, day. Ha? Itumbaw ng pato. Ayaw ko na luoy na. Iyawas mo. Katurang tas taas. May bibi man to. Ihawon. Dapat dali. Iapilog binignit ba? Ay, itong binahong ko andi ka ha. Puwang antorium kay nag ano na lang yan eh. Nagtatatlong nabilin. Naiwan pala. Ay, talikoday. Iyon na ng tubig sa butong. Kanarang way punga. Kadaki ba? Pugi ka. Ay! Naghuwat inton pag mga pato. Ay, nanay. Nani pagkaon kay daghan sila. Pag kilikot, kilikot. Ngayon may baka na kagay mong buhok ka. Bukay ka. Wow ka. Tama ka igwa ng puro na hindi. Makaluto ng puro po na. Aw, sobra na na. Sabangan. Daw buha. Daw da. Sabangan. Nga tumukis ka. Ano? Ina mo ka. Ikaw bang? Simple ka. Kahadlang ra ba kutsilyo? Isa ka ng sako day aron kuan siya. Kana kay anad na mga hoy, mahawdzay man na. Na mo pidaghan adto. Kana ra galing pod kay ikaw may nisuot. Ajo ijabog na pay masalin.